in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mag-uuma sa Hagonoy, Davao del Sur, gipusil papay sa wala mailhing armado. Ika-12 anibersaryo sa Maguindanao Massacre, gihandom karong adlaw. Mga mag-uuma, nakadawat og ayuda gikan sa gobyerno. O mas hamugaway, moderno og contactless nga airport ug pantalan sa Jensan, gipasigarbo. Sa detalye sa ato mga balita, karong adlaw gihandom sa mga pamilyang nailo sa 58 ka mga biktima lakip na sa katawhang nagsubay sa kaso sa Maguindanao Massacre. 12 ka tuig na ang nahitabo, apan padayon paghihapong gipangita sa mga nailo nga pamilya hangtod karon ang hustisya para sa mga biktima. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nipatik na sa kasaysayan, isip usa sa mga liniog na krimen ang Maguindanao Massacre nga nahitabo sa lungsod sa Ampatuan niadtong Nobyembre 23, tuig 2009. 58 ang namatay kaniadto, lakip na dinhi ang 32 ka mga journalists nga igo lang unta mo cover sa gifile nga Certificate of Candidacy ni kaniadto Buluan Vice Mayor Esmael Toto Magundadato aron at bangan sa 2010 elections si Dato unsay Mayor Andal Ampatuan Jr. nga anak ni kanhi Maguindanao, Governor Andal Ampatuan Sr. 12 ka tuig na sukad na hitabo ang mangilngig nga pagpamatay. Apan, alang sa pamilya nga nailo sa mga biktima. Sama na lamang sa photographer sa local paper nga Midland Review nga si Rinaldo Momay, dili paghihapon hingpit nga nahatag kanila sa gobyerno ang hustisya. I will fight in order to move forward. Being able to forward is to stay on the process of finding justice for my father, Reynaldo Bebot Momay. This process became my own racetrack. My finish line is still out there. I have to see the goal. I need to see right through everything happened to my father's case. With more than a decade, 2 presidents have already ended their terms of office. And up to now, I am still the daughter of the 58th victim of Maguindanao Massacre. Hangtod karon, wala pa nakita ang patayng lawas ni Momay. Nakasuhan, nabilanggo ug nasentensyahan naman ang mga sospek sa krimen niadtong tuig 2019. Apan, wala nabati sa mga nailo nga pamilya ang tinuod nga hustisya. Sanglit, nagpabiling gawas nun pa ang dula 90 ka mga sospek. 197 ang mga akusado sa krimen. Niadtong Nobyembre 20, naghalad og misa, nagampo ug nagsindig kandila ang pamilya sa mga biktima dito sa Coronadal, General Santos ug Cotabato City. Gibawalan una nga moadto sa massacre site ang pamilya sa mga biktima alang sa ilang seguridad ug tungod na sab sa nagpadayong hulga sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay Aresto sa mga otoridad ang claimant sa 100 ecstasy tablets nga gitago sa dokumento gikan sa the Netherlands. Ang controlled delivery operation gihimo sa Philippine Drug Enforcement Agency sa tabang sa BOC NAIA Enforcement and Security Service nga kabahin sa NAIA Drug Interdiction Task Group kung diin na-intercept ang shipment sa Central Mail Exchange Center. Sa report sa Bureau of Customs, ang shipment gideklarang mga dokumento og sulat apan paghiling nakita ang usa ka gatos ka mga tablets sa ecstasy. Wala nang nganli sa mga otoridad ang claimant sa illegal nga droga
nga magatubang og kasong paglapa sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ug pagsupak sa Customs Modernization and Tariff Act. Namatay na ang babay nga giilang pinakatigulang sa Kabankalan Negros Occidental. Kagahapon, Nobyembre 22, namatay si Francisca Susano, ang gikonsiderang pinakatigulang nga tao sa probinsya sa Negros Occidental ug sa nasod. Namatay si Francisca sa edad nga 124. Hinoon, wala pa'y deklarasyon ang Guinness World Record sa pag-ila kaniya nga oldest person. Samtang sa North Cotabato, giila ang usa ka 116 anyos nga si Apo Sabas nga pinakatigulang nga registrant sa LCAC Servisyo Caravan sa gobyerno ug karon lang nakakuha sa iyang birth certificate. Si Apo Sabas natawo niadtong Disyembre 16, 1904 sa Barangay Kulaman Valley sa lungsod sa Arakan. Lumad siya nga taga-Bawa og matigsalog og survivor sa World War II. At tangi! Moderno og contactless nga airport sa Jensan atong lantawon. O mga pulis sa Davao del Sur nagdonar og dugo. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gipusil patay sa wala pa mailhing armado ang usa ka mag-uuma sa lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur. Hangtod karon naglibog pa ang pamilya sa motibo sa krimen. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Nadala pa sa ospital, apan namatay tungod sa naangkong tulo kasamad pinusilan sa lawas ang 51 anyos nga si Jaime Talutan, mag-uma nga residente sa Barangay Sacob, Hagonoy, Davao del Sur. Gamaniho sa iyang motorsiklo na itong higayuna ang biktima, kinsa pabalik sa wala pa matinong lugar, kundiin matod pa kini, magsugal dihang gipusil kini. Pasado las 2:20 Sabado sa kadlawon, Nobyembre 20 sa Barangay Sinayawan. Ngit-ngit kini nga bahin sa dalan sa Barangay Sinayawan, Hagonoy, Davao del Sur. Hinungdan niya kihimo higayon sa armado nga mipusil sa biktima. At di kusab nga nakaikyas ang armado, human nga daghan kaayo ug lutsanan dinhi. Samo alang wala may lead. Matod sa usas mga opisyal sa barangay nga silingan rasab sa biktima, buutan ug wala kini kontra apan dunay bisyo sa pagsugal. Wala may nakita nga motibo nga aduna na siya mga kabingkil dire o kanakalaban. So ang amo lang na ang ako lang din ang obserbasyon sa iya ha. Sugarol gina siya nga tao tinuod. Padayon patang follow-up investigation kay wala kami nakuhang resulta sa motibo sa iyang pagpatay. Kay subay sa kung pang-imbestiga, wala daw siya kontra. Walay na recover nga basiyo sa bala sa dapit nga nahitabuan na nawagan og hustisya ang kabanay sa biktima. Hangyo lang ako sa mga kapulisan nga pastosan nila ang investigasyon sa kaso sa akong magulang para madali na magkabot ang iyang hustisya.
nailo sa biktima ang iyang asawa nga tuwa na nabaho sa gawas sa nasod ug ilang duha ka mga anak. Ngit-ngit ang halos tanang nagunang dalan sa barangay Sinayawan kay wala kini sukad na patauran og street lights sa lokal nga kagamhanan hinuon dunay gigahin nga budget para sa proyekto apan wala pa lang masugdan og trabaho. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. May balik na sa sabakan sa gobyerno sa Davao del Norte ang 19 ka mga miyembro sa New People's Army. Bit-bit sa 19 ka mga miyembro sa NPA sa ilang pag-surrender ang 7 ka mga high-powered firearms. Ang mga misurrender polos miyembro sa Sub-Regional Guerrilla Unit Southern Mindanao Regional Committee. Gipresenta ni Major General Ernesto Torres Jr. ang commander sa 10th ID, kuyog sa Colonel Consolito Yekla, ang brigade commander sa 103rd Infantry Brigade, ang mga misurrender ngadto kang Governor Edwin Hubahib, pinaagi sa video teleconferencing sa Dabnors Place kagahapon, Nobyembre 22, 2021. Gitunol na ngadto sa mga mag-uuma sa Hinguog City kagahapon, Nobyembre 22, ang mga sinako nga rice seeds. Siyam kagatos kasako sa rice seeds ang gitunol sa Department of Agriculture ngadto sa kapin 5 kagatos ka mga mag-uuma nga miyembro sa lain-laing Rice Farmers Association sa Hinguog City sa Misamis Oriental. Gidawat sa mga benepisyaryo ang mga liso sa palay sa ESL Gym aron ilang itanom sa ilang mga gipanag-iyahan o gitikad nga basakan. Sa Kabakan, North Cotabato, nakadawat sab og tag 5,000 pesos nga cash assistance ang 826 ka mga mag-uuma gikan sa 20 ka mga barangay kaganihang buntag Nobyembre 23 sa Kabakan Pilot Central School. Kini na ang ikaduhang hugna sa paghatag og ayuda. Gidasig sabang ubang mag-uuma nga mobisita sa opisina sa Municipal Agricultures aron makabaton og sama niini nga ayuda sa gobyerno. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Mitubag sa panawagan sa Philippine Red Cross ang mga pulis sa Davao del Sur Police Provincial Office pinagi sa voluntaryo nga pagdonar og dugo. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. First time sa pulis nga si Patrolman Clark Unabia ang magdonar og dugo sa iyang 2 ka tuig sa serbisyo. Karon pa siya nakaygayon nga makasalmot sa bloodletting activity sa ilang opisina sa Davao del Sur Police Provincial Office. Sa 68 ka mga pulis, lakip si Patrolman Unabia sa 30 kapin lang na nga nakapasar sa screening sa Red Cross. Sanglit, daghan sa iyang makaubanan, dunay taas nga dugo kon hypertension, samtang ang uban kulang sa tulog. Para makatabang sir kay bisan sa gagmayng butang sa simple nga pagdonate og dugo, daghan na tag kinabuhi nga maluwas. Aminado ang taga Red Cross, kanunay nga kulang ang supply sa dugo sa ilang buhatan, labi na nga nasa 15 ngadto sa 20 ka mga bag sa dugo ang average sa panginahanglanon sa mga pasyente sa lain-laing ospital sa probinsya. Dako kay tabang kung dili ni makipag-coordinate sa agency lalo na sa Red Cross. Wala tay dugo kailangan na karon pandemic, daghan kailangan
blood, lalo na ang mga naga-dialysis. Nagpasalamat ko sa mga kapulisan na ni adto karon sa bloodletting diri sa Centeno Hospital nga nakig-partnership sa MUA na nakatabang sila. Dulan, 50 ka bag sa dugo ang nakolekta sa Philippine Red Cross atol sa kalihukan. Ang pagdonar og dugo gawas nga makasalbar og laing kinabuhi, makatabang sab sa mismong donor nga makabaton og maayong panglawas. Sanglit ang natangtang nga dugo mapulihan man og bag-o nga blood cells ug makatabang sab kini sa paghilis sa calories sa lawas. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Mas hamugaway, moderno ug contactless na karon ang airport sa General Santos City human kini gipailawom sa rehabilitasyon hilabi na ang passenger terminal building. Gipasigarbo usab sa syudad ang bag-ong ayo nga pantalan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ang gipasigarbong moderno ug contactless nga airport ug seaport sa General Santos City personal nga giinspeksyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kagahapon, Nobyembre 22, 2021. Kahinumduman nga niadtong Setyembre 23, ning kasamtangang tuig, giinagurahan ang mga proyekto. Apan kagahapon, gibisita kini ni Duterte tungod kay kining duha ka infrastruktura na lakip sa priority project sa Build, Build, Build program sa iyang administrasyon. Ang bag-ong mga infrastruktura masumugaway na kay duna na kini mga bagong pasilidad o gipanindot pa ang passenger terminal building o gilaumang mas mudaghan ang mga pasahero nga didto na moagi sa ilang pagbiyahe. Mas nindot na usab ang ilang navigational aid o administration building. Ang pagpanindot sa Jensen Airport ug Seaport usa ka manifestasyon nga hinay-hinay nang giandam sa gobyerno ang pagbalik ug lagsik sa ekonomiya taliwala sa pandemya. Ang pagtukod og bag-ong mga pasilidad nag-abri usab sa oportunidad sa pag-empleo ug pagpalapad sa lihok sa ekonomiya kay mas daghan na ang makatugpa sa airport ug mas daghan na ang mga langyong barko nga mogamit sa gipadak-an nga pantalan. This opens a wide array of opportunities not only as an improvement of our infrastructure facility but also an investment opportunity that will generate more economic activity for the city of General Santos and a multiple expanded growth to the whole nation. Ang airport, moderno contactless na sabang disenyo. Makita mo naman yung airport. Ang Davao hindi nakalahati. Doon sa Bicol, meron silang kasing ganda rin. Pero mas maganda to. Mas malaki. Pero contactless tapos lahat-lahat na. Di lahat ng kinakailangan ng modern airport. Matod sa Department of Transportation, kaniadto 800,000 katao ang kayang mogamit sa airport. Apan karon, mainsakto na ang 2 million ka mga pasahero matag tuig ang bagong passenger terminal building. The President is here inspecting what the Department of Transportation has done insofar as the airport is concerned, insofar as the wharf is concerned. Ang pondo nga gikahin sa mga kalambuan sa nagkadaiyang lungsod ug syudad sa nasod gikan sa panudlanan sa gobyerno ug tanan niini gikan sa buhis sa katawhan. Apan dunay pipila nga gikan sa mga inutang sa mga ubang institusyon ug gihimo kini ubos sa pagdumala sa DOTR ug Civil Aviation Authority of the Philippines. Makabenepisyo sa Jensen Airport ang katawhan nga gikan sa probinsya sa Maguindanao, Sultan Kudarat, Sarangani ug sa mga taga-rehiyon 12 kay mas tuol na kini kanila. Alang sa taga Midsayap North Cotabato bonsai artist nga si Marcel Kalungsod, mas convenient kaniya ang Jensen Airport kay dili na sila moagi og mga lungsod nga dunay problema sa trapiko ug ang contactless nga pasilidad mas pabor sa mga pasahero. Tungod sa nahitabo nga contactless, mas pabor ko sa Jensen. Okay, nga naman, mas dulol sa mga Davao Mitsaya, pero sa traffic man po kababayon, kay mas traffic man ang Davao to Jensen, Davao to Mitsaya. So Jensen, tungod ng contactless, dili kay mag-effort og time mo, mag-effort og bulat. Daghan po og biyahe ang Jensen going outside. Kay sa Cotabato, ang biyahe Manila to Cotabato raman jud ang naa. Nya limitado ra pud ang flights.
Wala kay kapilian. So, hapon na ang flight sa Cotabato. So, apiki na po biyahe na po ng Bisaya. While sa Jensan, anytime pwede ka makabiyahe. Gibisita usab sa Pangulo ang bagong Makar Wharf nga gipailaw usab sa rehabilitasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Upaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 50 o Channel 49 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O syempre, mo-subscribe ta sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 32 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!